review. Pero nagtuo ko ang aanan na what is the suko na ako ang pag-take of board exam last 2022. 3 days na siya ang exam sa social work. Unang, nakaanak yun ko nga, Lord, you are amazing yun. Amazing yun ka Ginoo nga kung mo-respond lang yun ka sa tawag sa Ginoo nga igsoon, dili yun ka niya pagyaso. Dali sa mga igsoon, dito sa bukid, na ano po yung bagong ipahin mo sa Diyos na mo ka ng prayer mountain. Hallelujah. Wala ko nag-expect na dako tayo ang bulaton, anang prayer mountain mga igsoon. Walang, pag-ingo, pag-sulti sa Diyos na, imo prayer mountain. Respond yun dahil mga igsoon. Kaya dili na nato pareha sa una nga langayon ka ang pag-respond sa tawag sa Ginoo. Pag inugtungod niya, salamat sa Ginoo mga igsoon kay natugod yun siya. Wala dyan mga doubt niya nahitabo din, wala ko'y kanang paglangay-langay mga igsoon. Kaya kung langayon na to, samot kadugay ang panalangin niya. Mga igsoon, dugay kaayo langay ang panalangin na igsoon niya. Ang ato ang life na ining kalibutan na is lumanabay lamang. So, namin membro mga igsoon, mayroon siya na, Lord, naliguwang na ko Ginoo, pa-experience ako nga sa imong blessing na dagaya. Di ba, bisag kinsa na to, bisag mga pastor na to mga igsoon, nangandoy man dyan o kanang dagaya na kinabuhi. Una ko, asa may tawag sa matagusan na to, be faithful to respond the calling of God. Importante dyan na mga igsoon kay aron ang buluhaton sa Dios, ang iandam sa Dios nga blessing nato, dili siya malangan. So, salamat sa Dios. Kunya, ingon pa siya diri mga igsoon kani number 1 ni siya, when God calls you, be faithful to answer. Quickly, meaning quickly, dalion yun sa pag-answer mga igsoon. Then, isa diri mga igsoon, ingon siya diri, do not merely hold onto your belief. Leave them out. Sa mga igsoon, kanibang do not merely hold onto your belief. Leave them out. Usahay makaingon ng mga igsoon nga ang pastors na ko, wala na rin ako. Kanibang mga sometimes dapat yun, bisan pag mga pastors mo igsoon, dapat yun na mga mga kinaraang belief. Wala pa dyan na wala kayo tubig sa kusina? Wala kayo tubig sa kusina? Wala kayo tubig sa kusina? Kaya mauna mga igsoon ang makababag sa sa mo ani pastor mga igsoon, sige may istorya bahin aning kanibitaw mga tinuuhan sa mga nakaraan. Ang tinuuhan sa mga tiguangan pa sa mga mga igsoon. Ako dili ko Christian daan. Anak na ko nahimo Christian. Sa niya ako ang banan. Naliguan ako. Kaya ikan ko mga igsoon sa lahing nga pundok nga naay mga anak mga bilin. Pero grasya sa Dios. Wala ko magtuo. Kaya ko ang banan mo. Wala ko nagtuo nga naa pa siya sa una anak nga bilin. Isang Bible school graduate na siya. Ano bang English pabitaw taan ang dili para sa Ginoo. Usahay makaingon ta nga okay na ba na siya kay kanang dili man kainit pero sometimes mga igsoon nanaon jud nato nga yaan nato ang kanang tinago-taguan pa nga mga pagtulon-an nga naa sa sulod sa ato ang kasing-kasing mga igsoon. Dili tungod kay pastors na ta kabalo na kaita sa kwadro na adjoy mga bilit yun nga usahay dili nato ma-voice out, dili nato matanggal mga igsoon. Kay naapay nakita ko na nakaanak ko si Marvin siya na nag-engage na siya ato anang naglagot ko siya ako ato ni engage na gihapon siya ato naman ko siya kung anak mga igsoon ba
Isibog ni Bi. wala mo kabalo sa nalagigit niya Isibog ni. sa nato. Pero kabalo ta mo igsoon kay ang Dios naghatag na nato og kaalam. Bisan pag pastor na ta mga igsoon. Kay dagan kog nabitan nga ilang ba higit ko man sa ana uy nga ko ana mga isya ana ba. Kay di ay mga igsoon dili siya aware ana nga dili. Wow. Dili siya aware ni ana nga pagtulunan. Kaya dili man jud pud ang tanan atong nakakunan jud. Naaman jud wala pa jud nato natun-an mga igsoon. Ingon siya dire knowing the truth of God. Dara na lang, Marvin. 1 John 3:18 mga igsoon. Ingon siya dire 1 John 3:18 says, little children, let us not love in word or talk, but in deed and in truth mga igsoon. Ingon siya dire knowing the truth of God is vital. Kanang pagtuon sa pulong sa Dios is vital kaayo, very important kay mga igsoon. And teaching the truth of others is also important. So, grasya sa Ginoo kay nakuha jud nato unsang importante. But if they are not matched by a life that actively lives out God's command, it is pointless work that does not truly serve God. Ingon siya diri Magson, but if they are not matched, dili siya takdo sa pagtulon-an sa Dios, ang ato ang gina-exercise, ang ato ang gina-practice, or ang ato ang ginahimo, that is gitawag siya nga pointless. So sayang kaayo ang calling ni Lord nga we are quickly respond kung mahimo lang siyang pointless work. Ato bang nasabtan mga igsoon? Ingon siya diri, but if are not matched, dili siya matched by a life that actively lives out God's command, it is pointless work, does not truly serve God. Sa akin, makaimot na mga igsoon, yes, pastor na ko. Sunday school teacher ko or nag-share ko sa pulong sa Ginoo. Pero kung dili match ang foundation, ang pulong sa Ginoo sa ato ang gikinabuhi, na atong gi-practice, na atong gihimo mga igsoon, kung dili siya match, itawag gihapon na siya nga pointless. Wala siya punto dito sa langit. Atawag nasabtan mga igsoon, wala siya punto dito sa langit. So gitawag siya og pointless work. Does not truly serve God. Start. Dili tinuod. Although tinuod na jud ang atong pagpangalangad nga, although kanang effort na kaita, dasig kaita, pero kung naay sometimes mga igsoon nga dili match sa ato ang kinabuhi, pointless jud gihapon siya, pastor. Pointless jud siya, wala gihapon siya. Wala gihapon siya dili. Kay ingon man ang pulong sa Dios sa 1 John 3:18 says, little children, let us not love in word or talk, but in deed. Dili lang kay ato ang tun-an, higugmaon ang pulong sa Dios, istorya, but indeed, kanang diha pod sa buhat, diha sa kamatuoran. Huwag giingon mga igsoon sa 1 John 3:18. So, pag kinabuhi jud kaayo ang importante sa usa ka tawo nga nag-respond sa tawag sa Dios as a messenger, sama ni Nehemias mga igsoon, sama ni Isaias. Hallelujah. Ingon ba siya diri? It is a pointless work that does not truly serve God. His love and redemption should flow out from our hearts and bless those around us. So, kinahanglan mga igsoon nga as a servant of God nga ning respond sa tawag sa Ginoo, ang surrounding nato is napananaminan sa ato ang kinabuhi. Muna mga igsoon, they are blessed sa ato ang kinabuhi. This is constantly taught throughout the New Testament. Our faith should be joined by our work so that others will
kinabuhi niining kalibutan. Aron dili ta mapunta sa gitawag nga pointless work. Kinaaman ta sa trabaho, naaman ta sa buluhaton nga tawag sa Dios. Nga dili man ta gusto mga igsoon nga kini ulabay nga tawag mga igsoon. Ingon siya diri, by our work so that others will see God at work and believe Him through our verbal and active testimony. Kaning verbal, usa man siya maigsoon. Kaning verbal kaning ato ang dawita mo istorya. Then kaning pong active testimony mga igsoon, dili ni siya sa ato ang pag-istorya o kaning atong pagkinabuhi. Ang atong pagkinabuhi is a testimony to others mga igsoon. Bisan pag wala ta nag-share kung nakita nila si Kristo sa atong kinabuhi, mapanalangin na sila. Hallelujah mo na nga. Instead, do not merely hold onto your belief. Dili ta magpapugong, magpagapo sa mga karaan nga mga tinuuhan nga naapa sa ato ang kinabuhi. Kaya ingon siya diri mga igsoon, dili ta gusto o pointless work. Dili ta gusto og kanang ang atong trabaho niining sa pagpangalagad nato sa Ginoo dili masulat dito sa libro sa this is constantly taught throughout the New Testament. Our faith should be joined. Mura kong nagsaon nga, ang atong pagtuo, join jud siya uban sa ato ang pagkinabuhi ni kalibutan na o. Maura to, hallelujah, salamat sa Dios. Ako lang balikon mga igsoon sa giingon niya diri nga, when God calls you, be faithful to answer. Kunya, number 2 mga igsoon katong ingon siya diri nga, do not merely hold on to your belief, live them out so that dili ka mapunta sa gitawag nga